na sa tanan, may buntag ka na itong tanan, atong hinumduman, dili na ito mabakwi, ang giingon diya sa Ginoo, sa Luke chapter 12 verse 31, nga unahan ninyo, pagpahari ang Diyos sa inyong kinabuhi, ug magsangkap siya sa tanan ninyong gikinahanglan. Maurag po na sa Matthew 6:33. Mga igsoon, ang atong ibanghilyo niining kabuntagon, nagisgot kini nga ang atong Ginoong Kristo mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang atong ibanghilyo niining kabuntagon kini sa kinabuhi ni Lazaro sa dihang namatay siya. Labi na kani paryente kini igagaw kini sa atong Ginoong Kristo nga si Lazaro, si Marta ug si Maria. Upat ka adlaw siya dito sa lungganan. May igsoon siya nga duha ka babay nga ginganlan og Marta ug Maria. Mga igsoon. Atong hinumduman nga si Marta, giingnan siya sa atong Ginoong Kristo nga mabanhaw ang imong igsoon. Atong hinumduman, dili siya magpabilin sa lubnganan. Nay mga sitwasyon sa atong kinabuhi, mura sadtag tuwa sa lubnganan, no? Mga masagiingan pa sa atong obispo na mga persecution sa kinabuhi, dili na din ta makapadayon sa atong pag-alagad, labi na sa mga hinahibalot ta nga natay mga tawag diya sa tagsagsa, sa pamilya, una labi na sa pamilya, nga nakatilaw na ta sa kaayo ug gugma sa Dios sa dihang sa atong pagsugod sa pag-alagad, antud mawala na. Tinumduman na to ang ilang kostumbre sa unang panahon na ilang sa mga Hudiyo nga unsa ang kabililyon ang kinabuhi di ang literal physical nga mupanaw nga miduaw ang mga Hudiyo daghang aron paghupay sa mga igsoon nga sa nawala lang igsoon. Maunta sa udat sa atong kinabuhi na nga natay mga kauban nga nakatilaw na sa kayo gugma sa Ginoo labi na sa pag-alagad sa tunga-tunga nawala. Unsa maikasulti ka natong kitang na di ba sayangan ta o sayang kayo naitawag siya, naigasa siya, niundang pagyud siya kay tungod nang nay mga sitwasyon sa kinabuhi dili niya kaya nga ako nang natong hinumduman nga dili na buot ang ipasabot sa Ginoo nga munang giingon sa atong obispo datong Wednesday niya datong midweek service ang dili easy naagid na ang challenge sa sa atong sa kinabuhi sa atong paglawig paunsa kita makapadayon diya sa pag-alagad, no? Mausab kita mga alagad o sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mura sa atong mga murag nagpatay, mga patay nga upat na kaadlaw dito sa lubnganan mga igsoon. Murag unsa kadako na ang mga bato ang giali diya sa lubnganan nga dili na gyud maligid tungos kabugat. Mausab ko na sa atong kinahanglan mga problema nga tungos kabugat na sitwasyon sa atong kinabuhi. Lisod na ta makagawas, makapadayon, no? Mga bagyo unsa diha, mga bato sa kinabuhi, mga problema, mga trial sa atong kinabuhi mo nang dili na din ta makagawa, magpaurarang na lang ta sa ilalom, unang dili na ta makatindog aron paghimaya sa atong makagahom nga Dios, no? Labi na ay mga sitwasyon or problema sa atong pamilya. Mawad-an dayon kita sa paglaom. Hilay ang atong pagbuhat o pag-response diha sa kabuton sa Dios. Makaingon dayon ta nga patay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili siya buhi. Kay natabunan man kita ni ining kalibutana sa mga pagsulay or challenges sa atong kinabuhi.
Dili mo na nga dili sayon ang ang problema na paunsa kita makapadayon. Taliwala sa mga pagsulay diha sa adlaw-adlaw nato sa atong mga challenges sa atong kinabuhi. Paunsa nato makapadayon kita diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dili buot ang Dios nga sa atong pagpamuhat adlaw-adlaw nga dili kita magmadasigon labi na sa atong mga tawag kung asa kita gipahimutang o gipahaom sa Ginoo nga bilihon kita makita unta nato na unsa atong gugma sa dihang mo nang gingon sayon lagi nato sultihon pero ang pag-respondison labi na sa sitwasyon ang diya sa taga ato lagi nang pangayoon nato ang grasya sa Ginoo nga ginagmay idinagko na himo na tong challenge nga makapadayon kita sa atong mga pag nga ang kinabuhi ni Lazaro sa dihang ana sa lubnganan matong ma-experience sali himong hagit nato diha sa atong pag-alagad nato adlaw-adlaw nga mabuntog unta nato mahimuot ang Dios diha sa atong pag-alagad. Hino moingon gyud ko kita tao dili ta perpekto. Basta tanapa ning lawas nga madunot. Makasala pa ta. Gihagit kita o git-challenge niining kabuntagon. Sa atong Ginoong Kristo taliwala ning tanan nga mga problema or pagsulay anaa gyapon ang kalinaw. Muna giingon diya sa 1 Corinthians 10:13 nga ang tanan nga tentasyon nga inyong nagian sa kadaghanan pero ang Dios dili buot nga ang atong matintasyon nga dili nato madaog ang iya gina ma-overcome nato na kay lahi-lahi man tang matentasyon no. Dili buot ang Dios nga dili nimo ma-overcome. Bato sa gunang gingon nga ang atong pag-ala dili easy ko dili naa tanan ang challenges sa matag adlaw. Atong hinumduman sa katapusan, luyo sa kamatayon anaa ang pagkabanhaw. Atong puy-an uban sa pagtuo o paglaom diha sa adlaw-adlaw. Sa gingon ko na nga anaala nato atong pangayoon sa Dios diha sa adlaw-adlaw nato ang mapaubsanon nga kasing-kasing. Na ang pasensya ngano man mo na itong yabi. Kung mapaubsanon ka, ang Diyos dali makapamuhat sa kinabuhi. Tapos, napasensyoso ka, o kurian ka, dali ka makadawat, dili kay mo, ukuan din ka mo, pahilayo din ka. Kami ngunit ka, insakto ko, siya din insakto. Naa, ang mapaubsanon, kaya nag-iingong ba siya yung pulo nga, ang magpaubos, ipataas, ang magpataas, ipaubos. Nga manghinaot ko ning kabuntagon nga ang atong ibanghilyo maghatag natog pagpamalandong diha sa matag adlaw. Samtang kita nagpadayon diha sa atong paglawig, sa atong pag-alagad o pag-serve diha sa atong mga gahom nga Dios. Mo na atong ibanghilyo giangdong tanan sa pagpanindog.